Nganong giminguan man nimo na siya? Nganong kana pamangyod sa daghan-daghang lalaki sa kalibutan? Nganong kana pagid siya? Kini ang mga linya sa atong mga ginikanan. Sa panahon nga kita mahigugma sa usa ka lalaki, pero naay puntos ang ginikanan nato kung sa panahon nga makita nila nga sipit gyud ta sa atong pagpili sa tawo nga atong gihigugma. Pero kung ikaw mismo sa imong kaugalingon nakabalugid ka og sure gid ka kung unsang imong gipangita sa imong kinabuhi nga mahimo nimong makauban hangtod sa imong pagkatigulang, ipaglaban na siya kung sakto gid ka og dili na nimo mahayan. Pero sa panahon nga kana imong pagabuhaton alalay sa gid ang tanan sabta og tagae panahon panalandungi ang istorya sa imong ginikanan. Kay tanan nga ginaistorya sa atong ginikanan naagid na siya ibatayan kay sila kaniadto nahigugma po na sila. Posible nga ang ilang naagian dili sila gusto nga maagian nimo, pero sa gikaingon ko na kung ikaw sakto ka sa imong pagpili anang tawhana o bayhana nga imong gihigugma, hala ipadayon ka na, pero analay sa gyud ang tanan para dili ka magmahay pag-abot sa panahon.